Ready na ang among pamahaw. Itlog na ang akong giluto daw na kanon. Ang biso gabi akong giinit daw na bulad. Bulad guys. Kinabaw ni Relona kana siya nabawsudan. Best as all. Hi guys. Kanta guys, lakang sa Relona guys. Gandagan na kaya ugtuhan ng mata. Ya balon na. Ikaw na maligo rin ka ha, maligo ka ha. Ay, liho ka ah. Kaunta guys, mamahatan niya tanan. Nakoy bulad nga gagmay. Ang miswa gabi iwan na hurot kay gihurot niya alam ang 1/4 niya gamay kay sabaw. Akong gi sabawan pa pero lamit na siya. May sabaw din ah. Kauntan niyo tanan. Kasi rin na bawat nag-itlog. Mapalit daw siya kay sige kung itlog. Na yun. Nabarko. Ha? Nabarko. Ako na yun. Pamahaw manggod guys sa garay-daray ni mo itlog. Kay sayon nalutuon. Nay, kami ka hakit. Kami gusto. Kami alak ng hakit. Nagpalit ko hapon kaya ni kaayo. Anay, pwede na diba ko palitan sa hakit ka? Tapi lang hakit dahil. Siko. Kataya. Sa mama ni Lunglung. Lunglung. Kakaiyak. Itong grade 3.
At ni Diyos, mamay na yung masakit. man. Man iya lutuan kay. Dahil na sa iya luto. Ay, asay haki, asay dili. Aray. Huwag ako lang sa injikan. Injikan lang na natunggo ka rin. Nay, ako maak sa video. Nay. Ang hirap lang yung sa injikan. Apa ba injikan? Ano may inject mo? Ano ito ba injikan lang rin? Injikan mo na punto na rin. Good morning guys. Laing adlaw na sa karon. Ako rin si Mimi hatod kay nagpaipo ko. Kaya mintras mahal ang kopras. Pagpasan ako pag-ipo. Kay basig. Maunhan ta sa kuan. Kanang manhanta sa nga na ning kuan manlasikay, manhanta sa manlasikay ato sa tanim Mimi sa skulahan guys. Udto na alas 7 nakapin pero practice naman sila karon kay makapahoy ta paghatod ani ni Mimi karon man sila kuan Christmas party. Murag pizza 18 lang Christmas party. Pareha sila lang. So na si Relona inani yang idadi ko hatod. Kaya naaman sila ni Alchel ni Duydoy. Uban sila. Karon kami ni ako gid mo na. Kuan kami ni karon. Si Relona sa una kuan yang grado grade 1 murag si Duydoy grade 4 ay grade 5 pagka grade 2 si Duydoy grade 6 kauban sila na ay pag kuan ni Relona pag grade 2 dito mi sa sentro na muyo nang wala lagi kay ko nakahago na niya pag hatod-hatod. Kani si Mimi karon mo na namirisi yun. Kay si Relona dito dahil minamuyo sa una sa sentro pag kuan niya, eskwela niya o kuan. Kaya mo to nga to asla mama sa Bohol. Bago sa kong anak ni Mimi. Karon kay si Mimi manggit ang kamanghuran. Daw layo sa damang balay. Siya gid may perminti na ako mahatod.
Luoy man sad kay bata nga di na ko gihatod niyo. Babaklay dani nga. Kuan akadlo ko nga magbaklay sila ni nga. Sira isa. Nang agwantahan ko lang gid sa ni paghatod siya. Total pagkagabi hapitan siya ni Alan dokto. Nagabi pag uli ni Alan kay dinhim si Alan nagagi sa Balingwan. Siya hapitan. Nakuha siya. Gabi na kay anha naman si Alan nagkuan nga anang naglusot nga wa nay dakop. Me! Nagsakay na ka dito sa inyo teacher, oh? Nagsakay na ka dito sa inyo teacher. Teacher dadal ba? Ay, altar. Ha? Teacher altar, betong isa. Ang mga maestra po guys, dili taga diri. Kuan ang maestra nga taga diri duha. Ay isa. Siya ka maestra na namini mo taga dinhina. Buwan maestra lagyo. Natas karsada guys. What is your problem, Mimi? Mimi. Mi, tarong nga ginangang tumbler ang pagdala, mi. Kaya bundak bitaw na, mi. Mabundak na siya. Buak na kay bildo, binailaluman na, mi. Nagkatanggalin niya eh. Nag-iom bitaw ko nga, dili na mo imong dadun. Kana gidi mong dadun ang ako. Oh! Ikaw na. Nanong ko kinuha tubig. Panluodi na yun. Oh! Paano? Oh! Liwat ni Garet. Ang pagdala ba diha? Oh. Ang kitanggal rin bagyat niyo. Sige na, sige na. Hapdi na yung klase karon? Wala mo klase hapon? Ha? Di o dili o. Di. Pero. Ko. Himo. Nakodat ang tumblers. Ay, minalita lagi ba? Picture to di. Mag-hits me guys. Nag-hits si Mimi guys. Sabi siya. Manulog na gini. Manulog na gini. Dugayan makikagpakaluman. Lamat dad. What's up? Hoy! Nanay, wala ko man. Papaon na raw ng lud na. Oh, tara. Tara po guys. Nasabod na siya. Klase ninyo. Anong ipataasa man na nimo? Klase ninyo wala. Naon na magkasagawas? Dula lang. Nakay balon wala. Pilay. Ha? Yapin ni mo si Mimi wala. Ulit taga ni Lola. Manong wala man gitagay ni Lola si Mimi. But lang. Ha? Nakay balon wala. Ah! Nakay balon wala. Ano mag-away man mo? Anong mag-away man mo? Dakpan man ni. Ha? Dakpan Lola. Anong mag-away mo? Iya, ano nagbusa nina? Dakpan man ni. Lola na lagi na yung. Nakay balon wala. Ah. Di ko na. Len walay baon si Koreana Len. Ngano man ni mo gipabaon ni si Koreana Len? Nakay baon wala. Ano sa ano galing me? Ay ta, gibalit na. Ano ko? Ginala kadan pa. Mura man ko malay dito. Ito rin. Naman kay 15. Ito ko. Look. Ako na ano. Wala hotcake ko eh. Ako na. Gana lang bini ko na. Ambine. Naman kay 15. Naman kay 15 no.
Len, wala ko ni baon si Koreana, Len. Ano? Nagbalod di sa ako na ipalit. Sige, gimpalit mo wala pa i-resist? Huwag may mag-close eh. Wala klase na magisisiran to ni. Wala na yung klase. Sige na dahil mo. Dito na dahil mo dito ko kay uli na ko kay. Nagpaipo ko na to sa Ano lugar. ba nandiyan mo kwarta? Wala dia hot cake na to baligya oh. Anak dia ilain. Wala pa diha unsa man nga lain dito. Giping. Mura man guna baligya dito wala may lain. Ano? Giping. Ha? Ganang giping. Ikaw pa'y gatagaan, ikaw pa'y mamili. Ha? Giping lang. Imo naman ang gikuan pisa-pisa di na to mabalik kay imo nang pisa-pisa. Ari man guna kog mukaon mo ana. Kaon na. Namay mo 15 man to mo balon. Ako na yun. Ha? Di na siya kalakag. May ano nagdagandagan man mo nga buntag pa sayo. Anay. Sige na, ito na mo ito sa eskwelahan ka. Bye, nanay. Bye-bye. Sak, iubos na yung paldas ako. Iubos, sak, iubos. Ano mo yata, gani? Sige na, sige na, sige na. May, Away, oh. mapahaway man ka. Ay, pangaway Koreana. Ang ilagdag kong siningling. Ang gabukan sila. Wala din yung maestra, mi? Sunod ko, sunod ko. Sak, sulod naman ni Mimi Sakaw. Day, kumuna lang ba? Ya, Anthony. Pantay, mo karon ni Sir Anthony. Nakaw na. Hindi na, babay na. Wala ka ganun. Kung saan yung balon, day? Nalagi dito, pita. Nanyo, tita? Ikaw, sige na, sige na. Wala pa sila nanulod, guys. Kaya mag-practice na sila. Pauli na ko, guys. Hello, guys. Magsugog-sugog ka sa kalibunan. Madto ko sa sapa, guys. Kaya nagpa-ipo ko rin ito. Panaan ako kung nakuha na ba sila. Lola na ko sila giikuan. Kaya magwang yalan ang nag-ipo. Kaya ba na siya magwang. Kung sila rapo na ang baligya. Iyor ko madawat sa halin. Chat lang. Ito. Iyor ko madawat sa halin, guys. Sagbot magigidani, guys. Baga na kay sagbot ko. Nang hadlok ko doon naglakaw-lakaw. Pero kabots ko. Kanya ito na ka mga gipitas. Oh my God. Ang sagbot. Lagi, huway hawan. Agoy. Kadlok sa tagmagligid. Dito pika sagbot ya bang kayo? Dito? Wala guys, muna na guys, makapalit na nagkuan. Makapalit na nagmaka-maka. Aha, dek toy. Unsa dito jano bagatongol? Ito. Ah? Baga tunggulan nga tagak na siya. Ako na buntan bay. Oh, baboy. Yan na guys, na-deliver ng isa kasako. So kana na siya. Daw kana ang nabilin. Duha ka sako ka pinangkuha guys kay na kuan nangalagas. Nangalagas linghod pa. Rangarang galing na imong gibuhat. Sarapas yun?
Scheduling. Pahin na to. Ay, pahin na dito. Napil pa ko ditong giatar. Hello guys, manghapon. So nara kung sobra. Ang halin is 1/8. Nangayor ko gi bahin na mo. Akong gipangayo is 700 ra, 750. Then ilan na rin ang sobra. Kapay tatag bahog sa baboy guys. Inani magid ni basta natay kuan bahog sa baboy mo mauna. Napalit ko karon pag uli sialan mapalit ko baboy. Hanggang dito lang video ko guys. Sa kayo magpaalam na maraming salamat po talaga sa inyong tanan. Daghang kayong salamat sa inyong tanan. O labi na gyud sa daghang salamat sa inyong tanan guys. Lalong-lalo na gyud sa hindi nag-skip sa aming ads. O lalo-lalo na gyud sa nagsubaybay sa among mga video. Daghan kayong salamat sa inyong tanan. Ako'y magpaalam na. Hanggang dito lang video ko guys. Bye-bye.